Ang anak labaw sa mga manlulunda. Kay kinsa bang manlulunda ang ikasultihan sa Dios, ikaw akong anak. Karong adlaw ako mahimong imong mahan, ug usab kaniya ako mahimong amahan. Ug kanako siya mahimong anak. Ug usab inigdala niya sa panganay dinhi sa kalibutan, siya magaingon. Ipasimba siya sa tanang mga manlulunda sa Dios. Og may tungod sa mga manlulunda, siya nagaingon. Ang iyang mga manlulunda gihimo niyang mga hangin, ug ang iyang mga sulugoon gihimo niya nga mga dilaab sa kalayo. Apan may tungod sa anak, siya nagaingon. Ang imo trono, O Dios, sangtod sa kanturan, ug ang imong matarong nga setro, mao ang setro sa imong gingharian. Gigugma mo ang pagkamatarong o gidumtan mo ang pagkamasupilon. Tungod niana gidihugan ikaw sa Dios nga imong Dios. Sa lana sa kalipay labaw pa kay kanila nga imong mga sagabay. Ato makita din ni mga igsunan nga ang anak sa Dios giingnan ang imong trono, O Dios, sangtod sa kanturan. Nagpasabot kini mga igsuon nga ang anak sa Dios gitawag sa Dios Amahan nga Dios. Nagpasabot nga anak sa Dios nga si Ginoong Hesus usa ka Dios. O nganong si Jesus nga usa ka Dios nahimong tawo. Nahimo siyang tawo mga kaigsunan for the purpose aron kita maluwas. Kay pinaagi sa pagkatawo ni Ginoong Hesus, siya nagpalangsang dito sa cross aron ang kamatayon niya mahimong bayad alang sa atong mga sala. Gani ang anak sa Dios nga Dios nagpakatawo apan sa panahon nga siya nabanhaw mga igsoon, siya nikayab dito sa langit ug nilingkod sa tuo sa trono sa Dios nga Amahan. Si Jesus Christ is called the Son of God because He is God. God bless everyone.